Asa man si Chloe? Ay, gali na naman kamingit niya. Asa ka itong bata ato? Asa ka ito sa tripping ato niya karon? Chloe! Chloe, asa ka? Chloe! Asa man yung bataan niyo? Ay, ganina naman ako ipangita ni... Sus! Ito si Chloe. Uy! Sus! Tilan gining bataan ni ako maglagot ani niya lagi ah. Ako gining mabunalan yun akong bataan ni ba. Uy, sa mo to nagsingit-singit sa unahan? Di Chloe man eh. Agoy. Uy, naraman din yung bataan ni. Ganina ra ko nangitaan ni. Uy, unsa ka dira? Man, nagbaligya ko ba? Unsa na yung magibaligya? Ay, kani! Unsa na? Sa gini na. Tumbler? Tagpila yung magibutang. Ay, kabala ka din tumbler ako ibaligya. Yan na. Ay, sus, pila gali ng price sa tumbler ni mo? Basta ay kabala ka din lagi tumbler ako ibaligya. Ano ba kayong palit na kuha na ha? Na, tag 200 na. Tanawa. Be? 50,000. Sus, 50 pesos ra? What? Hindi ako pagpalit ani 200? Agoy, di ni maayo, Chloe, ha? Ay, kabala ka din na ma. Kaming imong tumbler ako ibaligya kaya nako'y diskarte. Lagi na, kurta pa ko ani, nako'y pang baon. Oh, balik na mo. Oh, barato lang tayo. Naro, 50 lang. Nanay price. Balik na mo, 50. 50 na gud iyang gibutang, oh. Agoy, bantay kang bata akap. Ay, kabala ka di ma. Tanawa ni mag-ilog ani. Palit na mo. Koy mo palit, ni mo koy mo labay dira. Susten, aulan. Puro kwarta pa ko. Ani. Palit na mo, palit. Nara, 50 lang. Nanay price, palit na mo. Ay, sige nang budang da, Chloe. Ulaw raman ka, uy. Ay, kabala ka din na. Ang baon, saan ang iyot? Sa ko, 5 lang. Palit na mo, palit na mo. Dali na mo, barato lang oh, 50 lang. Sus, 50 di gyud gibutang, oh. 50. Sus, mahal kaya kung palit ani 50 ra imong gibutang. Sus, ayo gyud paingana, Chloe, ha? Ayo gyud paingana, ha? Pagbalik yun ako yung diskarte. Pag ginom na lang ko ginama. Kaya diskarte na ko ni. Hindi pa ako nagma. Oh, yun na ma. Ay, nagsistorya na. Ano pa dito? Ate, palit ka ni te. Oh, pila man na day? Uy, naroon na, 50 te. 50 gyud na day. Kaanak tiyo. Oh. Juga pa siya. Gida ito na ko day. Bite, be. 50 na day, ha? Bite, bait na te. Bye. Ito na ko. Kay, oh, 50 ra, oh. Bait te. Hindi ka ma, galingan pa ko. Sa atong way mo palit. Ito pala ka doon ka tumbler mo baligya. Mahalin pang papel. Saan na? Huwag ko nahalinan. Sis, mindset ba? Mindset. Wala ka sa mindset, ma. Ma, bisa na isa ka papel, big. Kaya ito niya baligya po. Ano ra? Wait, talaga po. Pila di baligyan nimo di ay? Hindi na po nito, uy. 50 ra. Sige. Oo, imuhan na lang niya isa ka kwarta, ma. Kaya ako na lang yung kuwan isa. Oh, palit na mo. Natay bago karon. Palit na mo. Palit. Oh, palit na mo. Oh, barato ra. 50. 50. Palit na mo. Ay, pakaulo, Chloe. Ay, pakaulo ba? Sabi siya, ay. Ka maulo. Kana rin yung baligya. Wala yung lain. Diya, kami nga, pagining dapitan ni, oh. Na kayo mo palit ani, Klo? Ay, wala ka makilaan lagi. Sus, yun kay klaro nga bata, yun eh. Basta, stay put ka lang din na. Palit na mo. Uy, day, pila na, day? Ay, kanite. Una, late. Oh, 50 lang. 50 ra na, day? Oh. Ah, kabrato ra bagod ana. Di masuk ko mong mama na day, palito na. 50. Sisi ka bala Tara, ka day, dinati. Oh, palito na ko. Oh.
Thank you, day. Yun ako, day. 20. Oh my God! Wow! Ito yung 50 to. May kuha ay ha? Kasi 50 na ta. Diskarte ba? Diskarte. Wow!